2 Corinthians chapter 9 verse 7 nagaingon siya, basahon nako. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo ug maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa malipayon naghatag. So kini nga verse ba nga anindot jud ay kaayo nga ang ato abitang pagtabang, ato ang paghatag nga kinasing-kasing gayud kana bitang wala ka napugos. So ang Ginoo malipay jud ni ana. Kung basahon pa nato ang sa verse 8 diha, nagaingon gud siya nga ang tao nga anaa gayud ang kasing-kasing sa paghatag ka ng malipayon iyang panalanginan sa tanang aspeto sa iyang kinabuhi, maging sa pinansyal, pisikal o sa espiritual na bahin. Ang Ginoo gayud magapanalangin sa taong mahinatagon. O nindot no nga verse o iampo nato og paningkamutan jud nato nga tagaanta sa Ginoo ing ana nga kasing-kasing nga naa gayud ang pagtabang nga mahinatagon o kana bitang naang kalipay sa pagtabang. So kana lang, salamat o God bless. Good morning.